Ang culling USA ka proseso sa pagpili UG pagtangtang sa MGA hayop gikan sa imong breeding stock o panon sa hayop. Kini gihimo aron mapadayon ang kalidad kahimsog, UG ka epektibo sa imong breeding program. Ang MGA hayop nga gitangtang gitawag og cull o culled animals. Kasagaran, kini nga MGA hayop gitangtang tungod sa pipila ka rason. Dili maayo nga genetics. Ang hayop walay maayong MGA kinaiya nga gipangita sa breeder, sama sa paspas nga pagtubo, maayong kalidad sa unod, o taas nga produksyon sa gatas o itlog. Problema sa panglawas. Ang hayop dali ra masakit adunay genetic defects o chronic nga sakit nga mahimong ipasa sa iyang MGA anak. Problema sa reproductive. Dili makapanganak o dili makapabuntis ang hayop. Dili maayo nga pamatasan. Adunay agresibo o dili madala nga pamatasan. Edad. Sobra nakatigulang UG dili na kaayo productive. Nganong importante ang culling? Ang culling USA ka importante nga bahin sa selective breeding. Pinaagi sa pagtangtang sa MGA hayop nga dili makaabot sa standards. Makasiguro ka nga ang MGA hayop nga imong ipadayon sa pagbreeding maura ang pinakamaayo. Makatabang kini sa pagpalambos sa kalidad sa panon. Mas maayo ang genetics UG, mas taas ang overall performance sa imong MGA hayop. Kaayuhan sa hayop. Maminusan ang risko sa pagkatap sa sakit UG, maayo ang kahimsog sa tibuok panon. Kaepektibo sa negosyo. Mas productive ang imong MGA hayop, nga mo resulta sa mas dako nga kita. Sa laktod, ang culling maong proseso, UG ang cull maong resulta sa maong proseso.